Pagaw pagyapon ko. Na ako'y nakita nga bago nga resort diri sa Lunutan, Sibulig. So atong adtuon karon. Ang pangalan niya na is Iluminada Garden Resort. So diri na siya giun sa Route 955 sa Claveria, Ingoog Road. May dalan ng tanawa. Alright, nanami guys. Kasulod mi. Nasa like cafe yung Mount Balatukan Cafe. Pero kayo dagi. Ato sa Peacock ko. Ito ta mauna. Igulo. Wow. Wow, ang sada gijigwan. Tara Peacock ko. Nasa balay. Pangkatulgan siguro na overnight. Daro, dua ka book. Ano yung soft opening ba sila guys? Wow, lako yung peacock ko. Biggest peacock in the world. Ilang function hall garo ni nila. Napayda ko kay nga ko na do swing oh. Wow. Wow. Kuha is peacock eh. Oh. Dayon na sa itong suroy. Wow. Adagigwa no. Ang kahoy. Ito ko yung swing. Oh. Nasa lang swimming pool. Kaso wala pa na human.
Para lang swimming pool, oh. Wala pa na man. Dagi diri unsa ka ni ba? Mura man siya himo ng tagtulay, murag wa man man. Saba. Right pa dayon ta. Nay ko ano. Wheel. Unsa man na wishing wheel dili? Nasa lay. Aray lang pulo, wala pa naman, no? Oh, kada gila. Swimming pool, wala pa naman. Kada gilang forest, to. Ito, guys. Napod sila saan ni? Mag bonfire. Bonfire lagi. Panauman. So, ito. Dayon ta. Soft opening pa din nila. Expect dagan pa wala na human. Oh. Na sila. Wow, tsada ginigwag mahuman, iba. No, wala pa naman. Wow, tsada kayo. Mine is that lagi na. Pag ilan na ning mahuman na ni diri, tsada na gini. Dati, ay isda dati una dito, klaro kayo. Nagabot-babot sila. Daghan is Wow. Giant string. Ay, sakay. Wala pa. Okay. Bida ko kayo. Wow. Ay, sino itong guys ito? Sige. Ay, ikaw picture eh. Pas. Hold tight. 1, 2, 3. Ang lollipop. Uy. Iswing way. Sige. Ayun na kami, mga kon mo nila. Come here. Tikas kayo. Jadi nga bula ko. Karon po kita, no? At may one. Sige. Ale. Adas one. Dading kayo pwede din ko dito. Ay patway. Dulong dito. Saan sa'y tawagan ng upat ka? Mura sa'y tawagan na yun sa'y pangalan na. Wow. Dahil. Sana? Dari Miyagi. Okay. Diremi kay madto mi dito sa maze nila. Huwag ka nang upat ka. Kasi tawagan na. Nag-stone. Ba? Guys, ang daw na. Balik na nagre niya. Alright, sulod mi sa maze, guys. Wala lagi na sila, Timanta mo pa. Timanta mo, ha. Tao na yung asang saktong dala na ni. Wala.
Di na kita kaulian ni bang. Ah. Wala na. Asan? Na may lakturada andre dayo. Yung kapuyan kag tuyok. Hindi na nga bulak. Asa ka nila bigyan ano eh. Gamay lang yung maze guys. Adong. Na to pila ka try na to. Oy, naunsa naman ko ay no. Wala. Balak ka. Nawala guys eh na. Oy, di ba? Ah, manday. Dagan galakturana no, shortcut. Nawala na. No? Pwede nga bulak ha. Nawala na gid. Awan ka. Nawala ka. Alright, nara. Dire din gawas. Oo, nala. Ako nakapalita. Bakit nanundod nimo ko? No, dagang yung shortcut gipang shortcutan no. No. Gamay ra mga jagi siya nga miss guys. Ara. Gawas agad niya. Dito siya ko gawas. Dadto din taon niya. Adto ta. Kato ding stone ba? Nara ba sa ka dire. Tanaw na to sa top view ang maze. Para. Ano yung maze ka? Close. Ako ang una na kagawas sa misa ko. Udak ko gadida. Para guys. Tuda pa ko. Oh, gip amutangan ang gadi. Ang mga bata siguro ni gapang shortcut. So, na mga bungkag-bungkag. Naguang din. Ug ko na. Mga gina. What is here? It's open? No? Tsada kayong kung ano doon. The lock. Peacock. Giant peacock. Then, Mount Balatukan. Ay, mag Ano, Mount Balatukan. kabalo ko asan kumaagi. Alright, padayon daw suroy. Ato sa katong upat cast. Tula si Roro. Ay, Tara, let's go. Dire lang sa amin guys. Oh. Oh. Balik na lang mi dadto niya sa katong may mga stone. Pat kabo. Wow. Pag mini garden nila. Dagan nagkuhan. Piso. Dagan piso. Well, gapon. Fishing wheel zero na yung ng wish nila. Piso na isla. Naik ko na tiyo kabo. Saan na di? Abay tsada nga kuhan dadto. Tsada nga tulak. Ito yung mga pangalan na ba? Tara tao. Yellow. Tara tao. Oh, tada. Sige. At may deskalisa. Kanya po gusto niya pala. Tara. Oh. Dali, pwede saka? Tara. Kalesa. Hiya. Kabayo, di kabayo. Kabayo. Okay, di mo. Alright. Kumunag tulo. Hello. Hapod guys oh. Sa dagig oh. Wow. Oh. Muna ka ganyan. Picture sila. Alright.
Dire tao. Dire niya gimi dire. Oh. Dire ni. Oh. Diyan na ako nga dyan. Kuan. Til nga. Balde nga. Nag-agas ng tubig. Okay nga na yung design. Pero, mga pat gyapon. No, balde nga. Nag-agas ang tubig. Gaso bulak lang ilang ipamutang. Tsada diri ang ano. Ano? Picture to sa sayang yan. Oh, medyo ngit-ngit man. Ito tayo. I-tour mo guys ang sa inahadali. Wow. Dadto milas sa kung may mga bato katong upat ka bukbang nga dagway na nami diri sa mga bato. Unsa kay pangalan na ni ba? Let me know daw guys sa comment section guys. Sikat mo gani siya nga kuan. Sa manaoy? Walang ilong di. No. Wala may bangag sa ilong. Dini ka kay. Anak kay kay. Mami ako isa. Jaguan sa chest. Oh, muraguan sa chest na.